Hapit na gayud ninyo makita mga kapuso ang gipaabot nga pagbalik sa labing inila nga anime ang Voltes 5. Atong sayran ang mga pagpangandam, pinaagi ni ining report. Sa Mega Hapit na gayud ninyo makita mga kapuso ang gipaabot nga pagbalik sa labing inila nga anime ang Voltes 5. Ganun ban? Hapit na gayud ninyo makita mga kapuso ang gipaabot nga pagbalik sa labing inila nga anime ang Voltes 5. Atong sayran ang mga pagpangandam, pinaagi ni ining report. matagbahin sa lawas nga hinimo sa puthaw sa Mega Robot. Gihimong matinud-anon sa live action version sa hit anime series nga Voltes 5 Legacy. Ang bagong hitsura sa Voltes 5 bunga kuno sa daghang mga tuig nga pagtuon og modernong teknolohiya. It took a lot of engineering for Riot Inc. to develop that robot that is plausible to move that way. But once you try to make something realistic and that people will believe in, must be some mechanical truths to it, you really believe that the 5 machines really bolted in. Proudly Pinoy o Proudly Kapuso, ang first and only live-action series nga magpakita sa gimahal nato nga anime series sa pagbalik sa Voltes 5 sa telebisyon. Karong tuiga, mas masabta nato ang tiunay nga istorya sa kinabuhi sa mga karakter. Sama sa love story nila ni Steve ug Jamie, mga gidan Deltan Felix ug Isabel Ortega. Believe me, it is not a distraction at all to the main storyline of Voltes 5. It is one of those flavors that is going to be enjoyed by the teenagers who watch this. And then there is this deeper love story between Sandra, her blind devotion to Zardos, that the adults will also, enjoy. We're trying to tell a human story, and love has to be there. So I don't know why. Maybe it's a hardcore fan that's relating to it. Bakit may love story? Because we're not doing the anime. We are doing something much bigger. Daghang mga hagit sa storyline nga mupuno sa 80 episodes sa serye. Apan gisiguro sa produksyon sa Kapuso Network nga matinud-anon ang live action series nga Voltes 5 Legacy. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.